Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Parang king sala. Kinalipabati mo kang Alex nga importante sa bisya nimo, Jessa. Ang dili mo labad iyang Okay. Sige. JR? Mm. Mupapay na sab ko nimo ha, anak. Ayaw na pagani ugma. Unsa? Pero nga naman. Magduda si Alex kung na sa gusto ka magkikita nako. Magkikita kang idna. Matagtulog ka adlaw, wala ka babalik din eh. Sige. Diyan na sa kuna si JR. Ug ayaw kalimot. Pagpalit og sinugatan ni Alex. Hapon na. Pero wa pa yun si Jessa. Oh, Alex? Alex, sorry ha. Sorry nga, nadugay ko. Tod. Anong nagtugay niyo ka? Taas yun mo gisabutan o kanang tumboy nga Edna. Wa kay mi magtugay og istorya, Alex. Kuan, nabalit pa manggod ko mga prutas para nimo og imong sando. Ha? Niya oh. Isakod ko no ang mga sleeveless nga kung napalit kung arang ba nimo. Imo kong gipalitan og mga sando? Oh, Alex. Nagbalik-balik naman ko ng sando nimo. Wa na ka makaatiman og pamalit og kamit nimo. Mao nga nakahuna-una ko nga maghapit sa department store aron palitan ka ini. Og sando yun ang imong gipalit? Oo. Ngano, dili ka ganahan? Naibaw day ka nga. Nga sando nga akong ganahan nga isulob kanunay kung niya ko subay. Nakita ko ka na, Alex. Sige na, isagod na. Ayaw na. Jessa, salamat. Salamat nga. Nagkaunaw na karigyan ako, Jessa. Ha? Dili di tinuod ka paliwara ko nimo. Jessa. Kuan, Alex, buhay iyon ako. Dili ko magkaginawa. Ayaw na. Ha? Gusto na kong mapatsyakan ng kainit sa iyong lawas. May bawa ka, Jessa. Nga ikaw na lang ang nabiling tao nga gusto ko ikauban hangtod sa akong kamatayon. Alex, Tod, kumusta man inyong panagsulti na ng Edna Tumboy? ha? Unsap yung hitsura ng tumboy, ah? Ha? Kuan, dakoon siya nga pagkababae. Mubo kayong iyang buhok. Medyo laparon ang iyang naong. Guwapa siya. Mao ba? Unya, unsa naman inyong nasabutan, ha? May gisulti na ba siya nimo kung unsaon niya sa pagbawi si JR gikan kang Andrew? Alex. May gibuhat na siya. Yan ang gisubay ang mga lakaw ni Andrew sa hilom. Aron sa ingon, iyang matultulan ang dapit na gipuy-an ini. Mauna. Og may pasalig siya. Nga makuha gid niya si JR gikan kang Andrew.
Okay sab. Maayo sab nga siya na lang mukuha ni JR. Aron magtuo si Andrew nga lain ang mga tao nga midagit sa bata. Ug kung makuha nanto si JR, kinahanglan magkapalayo tayo ni Dapita. Mo'y gusto ko nga magsugod ta og bagong kinabuhi sa layong dapit, Jessa. Kanang way makaila na to. Atun ta magtukod sa tong pamilya nga malipayon. Kanang dapit nga dili na ta matultulan ni Andrew. Mao ba? Busa, pangandam lang daan. Kay oras nga magkuha na ng higala mong tumboy si JR, magpalayo din tayo ni Dapita. Mingaw naman ang pay. Naapa pa ka ang bisita ni Sir Andrew, no? Wa na tingali. Kay mingaw naman. Maghinay na lang kog saka. Naara di ay sa sala ang duha. Nakatug si Sir Andrew og si JR. Nagkapasayang dugan. Uy, anak. Kanindot rag porma sa duha, Murag silang tinuod nga amahan og anak. Akong kuhaan og picture. Bibi ka ni, Bi. Kagwapo ras duha, Murag magkikapoy man sa ilang gibuhat tibuok adlaw. Bibi, kuhaan og picture, Bi. Nakakano na kong anggol. Kana. Kini agulan. Nindot kaayo ni. Kani nindot ni. Uy. Unsa man ni? Liwat man ni Sir Andrew ni si JR. Ang porma sa ilang naong nga natuwog. Ang agtaw. Ang baba. Ang kilay. Carla, Ay, sir. yan na ka. Oh, nasa ka? Anong nagtutok nga naman ni JR? Uy! Ay! Pasag di lang una ko nga matutok ninyong duha, sir. Kukuhan ka ng... Oh, naunsan mo ka? Nag-tripping ka nga, magtiayon ta? Nga ako imong bana o si JR, atong anak. Uy, dili, sir, uy! Ayaw paglangas, ayaw paglangas, ha? Kay klarohon yun din ako. Uy, naunsan ka ba? Sim kag tutok na mo. Sir, parehas man magpurma sa naong si JR. Ha? Oh, Carla, lagaw na. Sige na, pagkikita pa ni hapon. Kung unsa lang na sa ref ang luto, Ayaw una, sir. Time out. Mututok una akong maayo ninyo, ha? Last na lang yun, Carla, last. lagaw na. Good. Parehas may naon si JR. Liwat na ko. Liwat ka na ko doon. Oh, natural. Muliwat ka kita ako. Kaya ako ang tinuod mong kamahan. Gusto gid si Andrew. Wa masukod ako si Alex nga ako siyang gidala ng sandok, mga prutas. So ito gid kayo si Andrew sa mga gusto ni Alex. Oh. Nag-usap ang kanis, Luwas, ha? Namili lang ko ining imong mga gamit, Alex. Tod. May dapit akong nahulaan nga atong kataguan kung makuha na sa imong higalang tumboy si JR. Ha? Di na gid katultol na to si Andrew sa mong dapit. Mao ba? Busa, kinahanglan dalion na sa imong higalang tumboy ang pagtultol sa dapit nga nahimutangan karon ni JR ni Andrew. Alex, nga nawa magamangutana ni Andrew sa diyang mianis siya din, Tungod kay nakasiguro ko nga dili gid siya mosulti kung hain sila karon si JR. Kanang imong higalang tumboy lang ang makatabang nato siya, di ba? Oo. Tod. Kanusam ka makikita pag-usapan ng higala mong tumboy? Ugma, kana kun musugot ka. Bisan unsang orasa, mahimo ka na mulakaw, Chesa. Ha? Tinuod ka, Alex?
Nga, nga mahimo na sab ko mula ka ugma. Aron makikita kang Edna. O Jessa, gusto sab ko nga madali ang pagkuha ni JR. O nga, dili ta kalimitahan sa imong mga lakaw. Basta tinarong lang. Alex, ayaw ka bala ka. Tinarong ning akong lakaw. Ug dili mahitabo nga magbinuang ko nimo. Banata ka. Ug ikaw lang ang tag-iya nako. Jessa, salamat. Salamat. I love you, Jessa. Alex, Jessa. kuan, dili pagyapon mahimo karon. Naapan ako. Okay. Sige. Magpaabot ko kung kano sana pwede. Sige, paway na. Ayaw kayo paghago kay may lakaw ka pa ugma. Uy, kinsam ni sayo kay nanawag. Oh, si Jessa. Hello? Nganong nanawag ka? Muan ako karon. Ha? Pero, tingali masakpan ka na ng sagun-sunod mong pag-ari, Jessa. Ayaw ka pala ka. Gihatagan ako kagawasan ni Alex nga mula ka bisan unsang orasa nga akong gusto. Busa, muan ako karon. Sige. Pero, kinalawag amping ka. Ayaw na pagtuong tininood ang isulti ni Alex mo. Kaya pasigdo na siya lain plano ng iyang paghatag kagawasan ng paglakaw. Bisag usang orasa. Ha? Okay. Okay, Edna. Magkita na lang taon niya. Ayaw kayo palabi sa ibong kay HR. Mabasa makog aptel ni boy. Dali na, mangundang na ta. Kay aron mo tutoy ka na. Dali. Lola? Ay, Ako na ilis ng Gia. Huwag ikaw. Pangandam na muna ko. Kaya bato ka karoon sa opisina. unsa? Wato nasad ko, sir. Motrabaho nasad ko. Pero anong dinalian man kaayo ni sir? Uy! Hala, kay baon ako. Muanin na sad siya, no? Oh, Carla, ayaw na dapat nagkapagutana. Pangandam na. Ano pagkalakaw ka na yun? Ako na bahala, Dennis Bay. Sir, sultihin na lang gud ko kung kinsa na imong bisitang misteryosa. Maglain mo sa mga akong kabuhi, anak, sir, uy. Dili, mahi mo makainak ka niya. Sige na, abi na si GR. Ano pagkalakaw ka na? May nakuha kinakasunod na ako. Kung panalitan gipasundan man ko ni Alex. Dili mahimo nga maputol ang among sekretong panakita ni JR. Mao na lang ang bugtong paagi nga ikauban ko ang akong anak. Oh, Noy, lugar lang. Masuot sa ko anong kabalayan. Una, mag-jeep ko iniglusot ako sa gawas. Hello. Unsa? Nanaog si Jessa sa tubangan sa kabayan ug dili makasud ang imong motor? Pagitag pagi. Pagpangutanaan dapita kung may tumboy bang nagpuyo diha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!